barangay legal outreach sa poblasyon ono, kapin 350 ka mga magtutudlo ang nakabenepisyo sa libreng serbisyo sa pagnotaryo. Aniya ang kumpletong detalye. Nagmalampuson nga gipahigayon ang usa ka adlaw nga barangay legal outreach dito sa Misamis Occidental National High School kun MO-NHS. Pinagi sa pagpaningkamot ni Kapitan na Neth Merle Bandala Acosta sa poblasyon ono para sa mga magtutudlo sa syudad. Kapin sa 350 ka mga magtutudlo ang nakabenepisyo sa maong serbisyo. Gipaabot ni Kapitana Acosta sa Barangay Council sa poblasyon ono ang ilang pasalamat sa Public Attorney's Office kun PAO nga nagtanyag og libreng serbisyo sa pagnotaryo. Nakatabang kini sa kapin 350 ka mga magtutudlo nga gikan sa nagkalain-laing mga tulungaan sa syudad. Nalibre sila sa pagbayad sa kapin 1,000 ka pesos nga balayranan sa pagpanotaryo sa ilang statement of assets and liabilities and net worth consul-in ang ilang i-file matag tuig. Nagpasalamat usab si Kapitana Acosta kan Julito Indonto, ang principal sa MO-NHS, sa pag-abi-abi o pagdawat sa programa sa ilang tulunghaan. Gipakita sa nahisgutang legal outreach ang dakong pagka-epektibo sa pagtinabangay sa Barangay Council ug ang PAO, ang Barangay Legal Outreach Program sa poblasyon ono, may usa ka paningkamot sa Barangay Council aron sa paghatag ug mga libreng serbisyong legal. Kini nga legal outreach program ay usa ka pagpakita sa dedikasyon sa Barangay Council sa poblasyon uno sa pagtabang. Ang pagtinabangay sa Barangay Council ug ang PAO may usa ka ehemplo sa pagka-epektibo sa pagtrabaho ug pagkahiusa sa pag-alagad sa mga katawhan.